Hi, Day. For today's video, ayan, Diyos ko, Day. Kagising ko lang, tinan yung eyebag ko, Day. Kaya nahubog ko, Day. Ganina nagtakay ni Day, nahubog ko. Ako smooth mo inom. Day, magkilikili reveal tayo, Day, yung akong ilok, Day. Oh, nitubo na po ang kuan, Day. Oh, nanapod siya buhok. Tanawa akong kilikili, pero tanawa, Day, akong kilikili, Day. Murag, grabe, dagtum dyan sa una, Day, kay ambo tong sa tong sabon na da ako gigamit na sabon murag siya nasunog day. Nasunog ako ang ilok. Ayan oh, tos nakita nyo yung naay murag itom-itom dire kanang nasubos kana nya kana sa taas. Nya dire na sa pinakataas kana day. Mura jud na siya nasunog day. Ayan oh, tanawa. Kakita mo anang akong ilok na nasa ubos kana kanang itom nya na sa kanina dire na side tapos kana diha itom oh. Kaysa katunang sa sabon na isog kayo kung gigamit ti apil kuskus man ang ilok day na apil ukan yan mo na naingana na result tapos syempre nagbalik-balik na siya kadanag day o kay na naman ko gi-apply ana so i-update mo na ko kung sa akong i-apply sa akong ilok nganong nidanag na siya tapos o kanang unsay akong gamit kung kanang syempre naman dito buhok sa tong ilok kung sa itong gamit ba shave ba bunot pa or wax so i-update mo na doy hadi sa karon day kay murag nalipong-lipong pa ko day kay patagadyan ko sa mga kuanggol day